Bloodshed ni Jesus, iyahang giula ang iyang dugo gikan sa iyang ulo, sa dihang gipurong-purungan siya atong korona nga naytunok, og kato nga dugo maghatag kanimo og kagawasan, maghatag kanimo og kadaugan. Usa kini ka hinagiban igsoon nga ato ang kinahanglan masabtan, sa dihang magduol ta kang Kristo, kasabot mo ginagiban tools. Usa kini siya kagamit sa ato nga mga Kristohanon aron kita mahimong magmadaugon kanunay. Pwede din na nga kanunay kang daog igsoon sa dihang nagpalansang si Jesus sa cross. Kung na si Jesus sa imong kinabuhi, kanunay kang daog. Kaso lang wala nimo na experience tungod kay wala nimo nagamit og insakto ang himan. Abi ninyo, pwede ka nga nay martilyo, pwede ka nga nay gabas, pwede ka nga nay kutsilyo, pero ang kutsilyo gigamit nimo pang gabas. Pwede ba magabas ang kutsilyo? Mangutana ko, pwede oy, pwede nimo igabas, pero abtan kag siyam-siyam ayhan nimo maputol ang kahoy. Kay ngano man himan siya, pero wala siya nagamit sa insakto nga pamaagi. Kay ang kutsilyo panghiwa ra nagkarni. Mo nang stress kayo ka sa sige nimong trabaho, insakto nga mga himan pero mali nga pagkagamit. Mao gyapon sa atong kinabuhi igsoon. Daghan tag mga struggle sa atong kinabuhi. Na-stress na ang uban. Ang uban nag-suicide na. Ngano man na-corner sila sa ilang kinabuhi. Kay naa sila hinagiban pero wa nila nagamit sa insakto nga pamaagi.